Mayong buntag sa tanan. Hallelujah. Kini nga adlaw sa Ginoo nga magsimba ta, maghatag himaya sa Ginoo, and karon pong adlaw is gina-commemorate sa mga Kristohanon. Ay, dili lang mga Kristohanon kundi mga tao sa kalibutan kining gitawag og Father's Day. Amen. Happy Father's Day mga tatay. Ako daw hangyoon ang mga tatay mutindog daw sa ilang gilingkuran. Tindog lang. Mga tatay, diri nga side walay naa nag mga papa. Okay? Hallelujah. No, muuni ang mga tatay. Salamat sa Ginoo, atong palakpakan ang mga tatay. Hallelujah. Pwede na mo mulingkod. So kining mga amahan or tatay, amahan or bana, munigi ilang the head of the family. Congratulations mga tatay nga naghatag yun o higayon sa pagsimba sa Ginoo. Okay. Karon nga panahon, imbes ang tatay, ang amahan, maoy mag-una sa simbahan, sana may nahitabo, mo na may hinuoy magpabilin sa balay. No? Pero salamat sa Ginoo nga naagit ta karon mga tatay. Kay kita ang dapat motoy sa Bible pa, we are the priest of the family. Kita maoy pari sa atong pamilya. Kita maoy leader sa atong pamilya. Kita maoy mangulo sa pag-alagad sa Ginoo. So karong adlaw atong tagaan og espesyal nga pagtagad ang mga amahan, atong mga tatay, dili lang tungod kay sila na gigamit sa Ginoo to provide for our family, to protect, but also gitawag pud sila sa Ginoo nga mahimong espirituhanon nga mga pangulo sa pamilya. Sila mao ang gitawag spiritual leader diha sa panimalay. Muna na akong giingon nga ang tatay mao ang priest, the priest of the family, ang pari sa pamilya. Now, kining pagkaamahan is more than a position. Walay tulonghaan. Nga naay gitawag nga kurso nga Bachelor of Science in Fatherhood or pagkaamahan. Wala po'y kurso nga Bachelor of Science in kanang gitawag og parenting, pagkaginikanan. Walay Bachelor of Science for husbandry. Pagkabana, apan diha sa pulong sa Ginoo, gitagaan og dakong pagtagad ang mga amahan. Kung atong lantawon sa Old Testament, the usual nga or ang gipakita sa Ginoo nga flow sa panalangin, flow sa saad sa Ginoo is gitawag siya patriarchal. Meaning to say, naglatay from parents gikan sa amahan, gipasa ang mao nga nahimong panulundon ang pag-alagad sa Ginoo ngadto sa mga anak hangtod sa sunod nga mga generation. And to become a father, it is a sacred calling. Usa kini kabalaanon nga pagtawag sa Ginoo. Kining pagkaamahan. And the Bible gives us examples, naghatag og mga examples og mga tao nga nagpakita og pagkaamahan. They are a devout fathers nga nagalakaw diha sa pagtuo og nangulo sa ilang pamilya diha sa pag-alagad sa Ginoo. So sugdan na yun nato, pastor, kay daghan tag activity. Amen. So 7 lang ni sila kabuok, inay mo tapad gamay ra. Unsa ka nang orasa mahuman si pastor? Sugdan nato. Number 1 nga nahimong example nga amahan is si Abraham, or is also known as a father of spiritual influence.
Kung atong basahon sa pulong sa Ginoo sa Genesis chapter 18 verse 19. Amen. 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 So naay pagpili ang Dios. Abraham sa iyang pangalan, the father of all nations, the father of many nations. Manay name Abraham. He is chosen by God. Gipili sa Ginoo. No? Mga amahan, mga tatay, pikpik imong dughan ina, gipili di ay ko sa Ginoo. No? Kung naamang kay tapad diha nga amahan, ingna gipili ka sa Ginoo. Same with Abraham, ingon si Abraham diha, ingon ang pulong sa Ginoo, ingon ang Dios, for I have known him. Nakaila ako kaniya. Sa uban nga translation, I have chosen him. Gipili nako siya aron nga siya maoy magsugo sa iyang mga anak ug sa iyang mga banay ug sa mga sunod nga kaliwatan sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ug kun ilahaning buhaton, ingon ang Dios, ang tanan nga akong gisaad, ako pong buhaton. So God did not just call Abraham to be the father of Isaac. Wala lang siya gipili sa Ginoo nga mahimong amahan ni Isaac, but He called him nga mahimong magdala sa title, the father of faith. Ang amahan sa pagtuo. And God Himself testify nga siya nakaila sa character ni Abraham pag ingon niya, I have known him. I have chosen him. Gipili ko siya. Lisod po mo pili ka no, nga wa ka kaila. Nakaila ang Ginoo ngadto kang Abraham, and ingon pa siya, or in other words, I trust him to lead his household. O gatong makita, si Abraham is a father of spiritual influence. Kaya ang influence ni Abraham dili lang casual. Sa manang casual, kana bang usahay ra. But makita nato dili ang iyang influence dili lang ingon nga ordinary. But it was intentional. Kung may kag intentional, naay gitawag o kana bang puwersa nga gihatag niya, naay efforts nga iyang gihatag. And makita nato ang iyang example that he passed on faith by example. Successful siya nga ipagihimo niya nga panulundon ngadto sa iyang anak ang iyang pag-alagad sa Dios. That is why Isaac nag-alagad po sa Dios as part of the patriarch. And aha pa gyud nga parte na himo nga effective ang spiritual influence ni Abraham tungod kay wala lang nagpabili ni Isaac ang panulundon nga pag-alagad sa Dios, kundili napasa pod ni Isaac ngadto sa iyang anak, ngadto kang Jacob. And gikan ni Jacob napasa pod niya ngadto sa iyahang 12 ka mga anak nga mga lalaki. Og ang mga katawhan sa Ginoo pass on, nagapasa sa mga kasuguan sa Dios, and up until now, kining mga Israelita, grabe gyud kaayo ka-religious diha sa Dios. Makita nato how Abraham nahimo siyang spiritual influence. Og dili lang dito sa mga Jewish nation, even dito sa mga Arabic nations, di ba? Sa mga Muslims, even them, even in their Quran, sa ilahang Quran, ilaha gihapon giila si Abraham. So atong makita, si Abraham is nahimo siya nga tinuod nga spiritual
influence. Unsa may mensahe niini alang kanato? Kini nagpahinumdom kanato nga mga amahan. Mga amahan. Napa mo diha amahan. Kini nagpahinumdom nato nga ang atong mga anak dili lang di ay provision ang atong pwede ihatag kanila. Dili lang di ay pagkaon, dili lang di ay sanina, dili lang di ay kwarta, dili lang di ay yuta o unsa nga panulundon ang atong pwede nga ipabilin sa atong mga anak, kundili unsa man ang kining gitawag direction. Tagaan nato sila direction o dalan nga angay nilang subayon nga sila moalagad sa Ginoo. And one of the most effective nga pamaagi nga ang atong mga anak musunod sa pag-alagad sa Ginoo is by way of influence. Maimpluwensyahan sila. Kung sa kuan pa, sa lain nga pagkasulti pa, matakdan sila. Dili ang atong mga nahimong mga kapakyasan, mao'y atong ipanunod sa atong mga anak. Kundili atong i-impluwensyahan sila nga mualagad sa Dios. Og sa ingon nga paagi, ingon ang Ginoo ngadto kang Abraham, kung tumano ninimo og sa imong mga kaliwatan, buhaton ko ang tanan nakong mga saad. Yan nindot ra ba kayong saad sa Ginoo? Amen. Ikaduha, nga example, we have Isaac. Si Isaac, nga anak ni Abraham, is a father who spoke blessing. Ang amahan nga nagsulti og panalangin. Diha sa atong panimalay, usahay, dili malikayan, nga ang mga tatay, imbis musulti og panalangin, makasulti na lang og di maayo. Imbis moingon ang amahan nga kining nga bata, kining bataan ni mahimong buutan. Unsa may sagad na hitabo sa mga balay. Kining bataan ni grabe kabuluyagon. Kasurindiron ako. Hapit na mabuslot ang akong bulsa pinangitag kwarta. Unya ingani ra gyapon ibalo sa ako. Imbis nga musulti tag blessing, ang nahitabo nahimo ng cursing. Usahay dias tong balay, ingno nato tong anak, tapulan gyud kining bataa. Sige nimo nganlag tapulan, gi-declare nimo nga tapulan. Pagsugo nimo, siyempre kay tapulan man. Dili mo tuman. Magbagulbol na pug ka. Ay tapulan gyud ning bataan eh. Tinuod gyud akong gisulti. Okay, mao may imong kanunay nga gina-declare. But instead, Genesis chapter 27 verse 26 to 27, mabasa nato diha that Isaac blessed his son. Inga niya, come near and kiss me, my son. So he come near and kiss him. Unya paghuman natimahuan ni Isaac ang baho sa iyang anak. Basahon nato sa Bisaya nga translation. Genesis 27 verses 26 and 27. Amen. Nimuot ganyan itong nagbasa, no? Ingon si Isaac sa iyang anak, dool dinhi. Actually, sa story niya na, nagdahom siya nga si Esau, iyang anak may nindool. But actually, si Jacob di ay ito, ningdool. No? Kay ang pagka firstborn, ang pagkamaguwang, katungod sa pagkamaguwang, gibaligya, gibansilian og nilugaw. Pag-abot na sa blessing time, kining pagkamagulang or firstborn, naay pinasahi nga blessing. Naay pinasahi nga blessing. Mao to nga gi-after ni Jacob, nga gibaligya man
ni Esau ang iyang birthright ngan hinako din karon akong dawaton ang blessing sa pagkakamagulang. Kaya siya na may magulang. So gidawat niya. Ingon si Isaac, nagdahom siya si Esau kato, anak, duol dinhi, hagki ko, haloki ko. Kay panalanginan ta ka. Halok po si Jacob. Paghalok ni Jacob, natimahuan ni Isaac, unsay man iyang natimahuan? Nanimahong uma nanimahong uma si Jacob. Nganong to nanimaho siyang uma? Actually, nanimaho siyang kanding. Kung imong lantahon, basahon, before siya miduol ni Isaac, gisuluban siya sa iyahang mama og panit sa kanding aron mailad si Isaac nga kay balhibuon man si Esau. Inighikap niya, mabalaan niya nga dili si Esau, si Jacob ni. Saninaan siya kanding, pagkatimaho ni Isaac, maski bahog kanding, wagi siya niyo, baho po ni mo, oy. Kaligo sa dito. Wala. Even the physical negative trait, nahimong positive sa usa ka ginikanan nga nagasulti og panalangin. Nga miingon siya, ang baho sa akong anak, the smell of my son, sama sa baho sa uma nga gipanalanginan sa Dios. And the sunod nga mga verses diha is gideclare ni Abraham nga hatagan sa Dios og yamo gikan sa langit og patambukon ang uma, paghuman hatagan pagin siya daghang abot sa trigo og bino og ang tanang kanasuran iyang mga kaparintihan, bisan parinti niya sa side sa iyang inahan, mahimong muyukbo usab ngadto kaniya. Og tunglohon ang mutunglo kaniya, panalanginan ang mupanalangin kaniya. Di ba ginahimo nato na every New Year? Kainomdo mo, mga amahan? Natay ginahimo nga parental declaration of blessing. Og nang hinaot ko nga dili lang na kada New Year nato himuon, but bisan dito sa atong balay, atong panalanginan ang atong mga anak. Usay makasab-an nato sila, pero ayaw kalimot nga panalangini gihapon sila. Nagampo man ko sa akong mga anak, pastor. Yes, nagampo ka, but mas nindot yun nga mismo diha sa imong mga baba, madungog nila ang imong declaration nga Lord, kini akong anak, buutan, panalangini ni. Nga makabato ni, makahuman ni siya eskwela, mahimo ni siyang awardee sa eskwelahan, mapanalanginan ang mga classmate, mahimong magbinuutan gyud ni siya, Ginoo. Dako na kalipay sa mga anak. Mga anak karon, grabe na ka mga sentimental and emotional. Grabe na ka emo. Muna siya emo, emotional. Mabalibaran lang na nimo mag-post na dayon na sa Facebook. Wa na gyud ko tagda sa akong ginikanan. Ragani akong gipangayo. Nangayo ragani ko parapalit og bullpen. Nangayo ragani ko ani awa na sentimental dayon. Nangayo ragani ko og cellphone. Sentimental dayon. Luod-luod dayon. Kalimot gani na sila, pila kasugo nimo wala niya tagda. Pero kato lang iyang pangayo kas ang awa nimo nahatag, imot na dayon, ipanabi pa sa internet, ipanabi pa sa classmate. Napoy mag-comment dito, ingana na imong ginikanan, buutan man kayo to imong papa, buutan man kayo to imong mama, ay sa outside appearance ra na oy. Kaluoy sa ginikanan. Tuwad-tuwad trabaho sa bukid. Paghuman, mga anak dito, lay-lalay na, silpo-silpo. Paipok-ipok og short pan, pa-spaghetti. Pula-pulag lips. Hasta ang kilay, nalimtan. Wasa kabalo di ay nga, lipstick dito iyang nakilay. Pula po ang kilay. Mura nag dili tawo. So, atong lantawon dito balik ang Isaac, the scene is filled with emotion. Grabe ang emotion nito. Si Isaac tigulang na. Og ang iyang mata is halap na, failing. But he knows the importance. Nakabalo siya unsa ka importante
ang pag-declare og blessing sa iyang anak. Mo nga before siya nakabsan sa iyang kinabuhi, iyahang gi-release ang blessing. Ayaw paghuwat nga unya na ka magtinga na usa pa ka moingon, atapok mga anak. Inig magtinga na nga binuldi na ang ginawa. Tapok mga anak. Kakita mo ng luti tapad sa atong balay. Ayaw gina ninyo hilapti. Ingon po na magulang. Ano man, di ginato na hilaptan pa kay yuta man na sa atong insik. Siya mo o gani. Na mga ginikanan, og naabitaw mo yung mga kaptangan. Ako advice lang ni ako, tinarong lang yun ako. Mga ginikanan, samot na og edad-edara na mo. Okay man ang imong ibahin sa mong anak na kani imo ni, kani imo ni, kani imo na. Himuig yun og sulat. Kana bang gitawag og last will, testament. Himuig yun og sulat, pirmahe, bahalag dili nimo ihatag nila, taguan lang nimo, maghimo lang yun kag sulat. Nga kani, para kang kuan, kaning yutaan ni, para kang kuan, kani kang kuan, aron nga inig-abot sa panahon, dili na sila maglalis. No? Balutas mga panghitabo sa kalibutan karon, nairog lang ang yuta og isa ka dangaw, magpatay na. Nya manag-igsuon ra. Sa diha nga maayo pa ang ilahang pamuyo, ning lapas ang bongbong, okay lang. Sa dihang nagbikil na, ipaputol ang balay, nalapas man pud ang iyang haligi. Naay balay nga kulangag haligi, kay gibukbok yun. Muna nga, para rin sa mga ginikanan, wa man ta nag-ingon nga maglalis imong mga anak, ang imong mga anak, naong o kwarta, naong o yuta, pero aron nga mas klaro, kung naaman mo ikabilin, himui og sulat. Paibalo nimo sila, mo ni imuha, mo ni imuha, mo ni imuha. Dayon bahalag dili pa nimo i-transfer dayon, so himo ig sulat, tagui dito sa imong higdaanan. Og moabot man ang panahon nga bawian na kas kinabuhi, kwaon na ka sa Ginoo, malinawon gyud ka nga matuog dito sa minteryo kay mo na tinud nga rest in peace. Kay ang imong mga anak naaman sila ibasihan sa unsa ang ilang bahinon. Og wa po tay ikabilin, apirta. Di ta magproblema kay wa man tay ibilin. May ning ihatag nato tanan sa Ginoo. Tanan akong property naa na diha sa Ginoo para sa Ginoo. Way mag-ilog ng mga anak kay iyaw naman na sa Ginoo. So like Isaac, iplastar nato ang atong mga anak. Ayaw mo pag-ingon nga sila na'y bahala anak pohon. Sila na'y magsulbad anak pohon. Kung pwedeng masulbad karon ang problema, ayaw ninyo binli og problema inyong mga anak. Hinoon, ang ibilin kanila panalangin. So si Isaac, nakita niya ang kabugaton sa mga panalangin. So in biblical times, the father's blessing is dili lang sentimental, but gitawag kinig spiritual impartation. Ngayon, pag-declare ni Isaac nga si Jacob mauna ang magdawat sa panalangin sa birthright, that's the time nga ang nahimo nga pangulo sa panimalay si Jacob na. Naalay disagreement nilang duha ni Esau. So, mga amahan, unsa may mensahe nini alang kanato karon, kinahanglan kitang mga amahan, dili nato pugngan ang mga pagpanalangin. Kung moingon man imong anak, gusto ko mahimong pulis. Ingna, sige, pagpulis. Pumadlok biya ko magpulis ka. Nindot unta, PNP gihapon. Pastor na pulis. Wow. Mag-abogado ko. Ayaw, ingna nga. Ikaw, mag-abogado? Garaagod nimo. Ako, mag-doktor. Magagigasto. So, ayaw santaa ang ilang mga pangandoy. Kung naa sila mga pangandoy, ingna, nindot na imong pangandoy. Atong tabangan, pero dili makaya, naa kay second option. Aplihi iyang huna-huna nga, pwede di ay na ay second option. Nga kung dili kaya magdoktor, nurse.
og dili gyud kaya, naay sayon. Paliti og ban para mag-conductor. Doktor ra gihapon. So, kung unsa may mga gitawag og mga pangandoy sa inyong mga anak, i-affirm, nindot na, panalanginan ka sa Ginoo, padayon ana. Ayaw santaa dayon. Ayaw pangandoy og habog dong. Day, kay sakit kayo og lagapak inig mahagbog. Ayaw sila pugni sa ilahang pangandoy. Kay basin gi-infuse na sa Ginoo sa ilang kasing-kasing. The same with Joseph. Kinumdo mo ni Joseph? Saibit na putang Joseph. Si Joseph, nakita na siyang pananawon, siyang damgo, nga siya muhari. Di ba? Nga iya maigsuon, ning bow down niya. Unsay reaction sa mga igsuon? Ambisyoso. Unsay reaction sa iyang papa nga si Jacob o iyang mama? Ambisyoso jud kadong. Apil mi ginikanan mo bow down nimo. Mura og imposible nga pangandoy. Murag imposible nga panglantaw pero di ay gidisenyo sa Dios. So kung pananglitan imong anak buingon nga, ma, gitawag ba ako mahimong presidente sa Pilipinas puhon. Ingla nga, mabot ng panahon na, sige go. Unsa mahimong himuon ron? Maningkamot ka. Kaya di ka maningkamot, unsa man, kinsa may mubutar nimo. Ug naa si pangandoy, unsa yang pangandoy, i-affirm. Ug ikaw pod nga ginikanan, i-bless. And sama ni Isaac, dili lang kay blessing nga ordinary blessing yang gisulti, but he speak life, he speak purpose, og he speak identity ngadto sa iyang anak. So dili laing tao mao mag-define sa atong anak, kundi kita mao mo define sa atong mga anak. Kung nay mo ingon dito sa gawas nga imong anak mo aksyo kiay, mingon sila wa lagi darnaon juding bataan Ayaw affirm anak. Ayaw go anak. I-declare gyud kini akong anak. Magpulis ni. Kini akong anak. Lalaki gyud ni. So, mga ginikanan, magsulti tag kinabuhi sa atong mga anak, mag-declare ta og purpose sa atong mga anak. Mismo sila naa sila'y panglantaw. Unsa ang ilang tumong sa ilang kinabuhi og kinsa sila, ilang identity. The next is Jacob. Jacob is a father who called his house to purity. Si Jacob usa ka amahan nga iyang giauhag ang iyang pamilya nga magkinabuhing balaan at tubangan sa Ginoo. Let us read Genesis chapter 35 verse 2. Okay. Amen. So giauhag ni Jacob ang iyahang pamilya, his household, iyang giingnan og tanan niyang kauban, iyang asawa, daghan man ni siya asawa ni nga time, iyang mga anak og tanan nga kuyog niya, iyang giingnan nga isalikway ninyo ang inyong mga dala nga Dios. Isalikway ninyo ang inyong mga hugaw nga mga sanina. Hinlui ang inyong kaugalingon o pagsulob kamog limpyo nga biste. Kini nagsimbolo o kining gitawag pagkinabuhi nga balaan. Nakita ni Jacob nga ang iyang pamilya ning compromise na sa kalibutan. Unsa nang ning compromise? Ning sundog-sundog na sa pamatasan sa kalibutan. Og nabantayan kini ni Jacob. Kita magaginikanan, magbantay-bantay putas tong mga anak. Dili kay lahi nga tawo mo'y mamantay. Or dili kay lahi nga tawo atong bantayan, niya atong anak, wala na to bantaye. Kita mo bantay sa mga anak. Kita mo bantay sa atong pamilya. Basin ng kompromiso na. Basin pag-anak nimo, palitan nimo og cellphone. Bright na ginig samot akong anak, kay magsige na nigtuon. Astang bright ta.
Pag sunod ninyo kita, muingon na din, ma, kuyog ko ma, athlete ko. Unsa man? ML. Top player ko sa ML. Diha na. Pag human, dad-o na dito, mag-promote nagdulang ML. Mag-promote na og mga lain dula. Or baka ha, muingon nga ma, dala ko sa, kuan ma, sa kanang bitong na mga athlete, kanang sa music and dance, LMD? Mao ba na siya? Kanang naay dance, music and literature, literature, may siya, apil ko ma. Ngayon sa man, kwanda ko katong TikTok challenge. Dito sa simbahan, inig praise and worship, halos di kapakpak. Pag dagas praise and worship na, hala mo dagan ta, hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, murara gatog soy ra gyud. Pagdaig nga tinod anay, buhaton kanunay. Halos dili mo sayaw, halos dili mo kimbot. Pero magatubang na sa cellphone, tukar na ganit ang TikTok. Grabe makakiay. Bantayan ninyo inyong mga anak intawon. Kay naay mga anak, suod sa tong balay, mugawa sa tong balay, saktog sa nina. Kung naanay mga social media na inyong anak, lantawa po rin taon, kay basin nagbrana lang nagpante diha. Kay naay mga ingon anak nga mga anak, buutan kayo suds balay. Pagkakita pa sa video, hilak in taong inahan, naunsa naman niya akong anak. Nagsuot naman og katong naa pa toy challenge na magsuot og dako nga t-shirt pag human ipagawas ang tutoy butangan lang og tape ang aknal. Ni ikaw kuno nga ginikanan, makita na imo nagpost imong anak ingon ana. Unsa imong bation? Makaingon ba ka nga, wow, sikat na akong anak kay daghang followers. Padayon lang nak, mana ba ka? O dili ba ka ha, masubo ang imong pagbati nga imbis nga magpadayag sa kabubuton sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, nagpasundayag Hinoon sa mga dili maayo. Mga ginikanan, bantaye. Dili lang tasik pamantay sa ubang anak, bantayan po nato atong anak. So instead of ignoring it, nabantayan ni Jacob, nga ning compromise na iyang pamilya, nagdaladala na ang iyang hinigugmang asawa, nagdadala na og idol, daladala na siya og idol, gitaguan niya, gikawat niya nga ang Dios-Dios sa iyang papa, iyang gikuha, gidala niya pagpauli ni Jacob sa ilang dapit sa Bethel. Moto nagka-problema pa Hinuon si Jacob kay giingnan siya sa iyang ugangan nga, kawatan, naay nangawat ninyo, gikawat ninyo akong Dios-Dios. Mo na, ngano bitong Dios-Dios po'y gipili? Ang iyang Dios, makawat di ay. So, si Jacob, sa diyang nakit-an niya, wala niya gi-ignore. Wala siya miingon nga, pasagdi na sila, mauna maging ang mga bata karon, mauna maging ang batanon karon. But he took responsibility. Kung makita nimo nga murag dili na maayo ang dagan sa kinabuhi sa imong anak, you took responsibility. Ayaw hulatang mahagbong sila, usa pa ka mulihok. Ayaw hulatang mulingin ang bulan, usa pa ka mulihok. Lihok daan. He called them, o sa iyang gihimo, iyahang gitawag sila, gitapok niya, iyang gisultihan, nga kita maghinulsol. Dili na ta mo alagad og laing Dios, kundili ang tinuod nga Dios ra gyud atong alagaran. Pag-ingon pa niya nga, limpyuhi ang inyong kaugalingon, bot pasabot, hinulsol. Ilisi ang inyong sanina, og limpyo nga sanina, bot pasabot, nga hukasa ang imong daang pagkatawo, og suloba ang bag-ong pagkatawo, nga mao si Kristo. He led them, gidala sila ni Jacob, wa sila nagpabilin dito sa balay siyang ugangan nga si Laban, kay nagsigig promote po sa iyang Dios-Dios, gidala niya ang iyang pamilya dito sa Bethel. Managitawag nila the house of bread. The place where he first encountered God.
dito sa Bethel, first nga na-encounter ni Jacob ang Dios, dito po niya gidala ang iyang pamilya. Nga dinhi nako na eksperyensyahan ang Dios. Gusto pod nako nga kamo maka-eksperyensya pod sa Ginoo. Ayaw sugot amahan nga ikaw ray maka-eksperyensya nga nindot nga pag-alagad sa Ginoo. Dad-a ang imong pamilya. Amen. So, he reminded them, gipahinumduman niya sila nga ang ilang pagtuo kinahanglan putli ug para ragyod sa Dios. Unsa may mensahe nini alang nato, kini nag-awhag nato nga mga ginikanan nga kita maoy mo take og spiritual responsibility sa atong panimalay. Ayaw paghulat nga ang imong asawa mo'y moingon, magampo na ta. Ikaw nga bana mo'y mangulos pagampo. Ayaw paghulat nga naanay problema, usa pa mo moingon, magampo ta kay naatay dakong problema, sawa pay problema, muduol na mo sa Ginoo diha sa mga pagampo. Og naa kay nakita nga dili maayong kinaiya sulod sa panimalay, sulti. Istorya. Moingon, pastor, musukol man. Aw. Mao man ang panahon karon kay mga bata karon, mga batan-on karon tungod sa technology, naa sila'y daghang mga inputs, updated sila sa mga panghitabo sa kalibutan, mo nang nagdahom sila nga mas bright pa sila kaysa sa ilang ginikanan. Kung moabot man ang panahon nga musukol ang imong anak, sagdi lang usa, moabot rang panahon, ing na lang, moabot ra unyang panahon, masabtan nimo ni, inig ikaw na pod maoy inahan, og ikaw na pod maoy amahan. Dili man nila ma-realize ang value o responsibility sa ginikanan, kay wa pa man sila nahimong ginikanan. Nagani ginikanan na, wa pagihapon kabalo unsay values pagkaginikanan. Bilin-bilin na lang anak bisan asa. Basta kay malingaw lang sila, ma-enjoy lang sila sa kinabuhi. Muuli ra dito og sugo niya anak, dong, pangguna, pangubra dito dong. Kay giuhaw ko. Iya pang anak mo'y paubrahon kay siya mo'y mo inom. Wala po na ingon anak nga ginikanan din hinoon. So atong hinumduman nga kung unsa may mas labing maayo, mao atong buhaton sa atong pamilya. Ayaw paghulat nga naay problema usa pa ka mulihok, but sama ni Jacob, iyahang gitawag ang iyang pamilya nga magkinabuhi nga balaan at tubangan sa Dios. Sunod, si Manoah, a father who prayed for guidance. Kinsa man ni si Manoah? Sa Judges chapter 13, kini si Manoah, siguro wa mo kaila, mo ni siya ang papa ni Samson. Kasi kailay na Samson? Kusgan nga tao si Samson. Sa diha nga ang anghel sa Ginoo, manulunda sa Ginoo, nagpakita sa asawa ni Manoah, pag human giingnan si Manoah nga makabaton kamo og anak, kay dugay na din sila nagampo nga makaanak. Ug niya ang manulunda sa Ginoo misaad nga makabaton kamo og anak. Pero kinahanglan kini nga bata dili putlan ang buhok, dili mo alagad og laing Dios, o kinahanglan siya dili mo inom og bino nga makahubog, kay siya magadako nga ihalad sa Dios ingon nga Nasaryo or Nazarite. Unsa man ang Nazarite? Usa ka tawo nga tibuok niyang kinabuhi og pagkatawo gihalad niya para ra gyud sa Dios. Sa diha kay ang nakadawat sa mao nga saad ang iya mga asawa, gisultian niya si Manoah nga mao ni giingon sa anghel. Og si Manoah miingon siya, nagampo siya sa Ginoo. Manoah prayed to the Lord and said, Lord, unta katong tao nga imong tao Ginoo, mubalik dinhi. No? Ingon siya, let the man of God whom you sent come to us again and teach us what we shall do for the child who will be born. Ingon siya, katong manulunda nga imong gipadala Ginoo, pabalika dinhi aron kami katudluan kung unsaon namo ug unsay dangatan sa mao nga bata. Si Manoah, usa ka kinaiya sa usa ka amahan nga nangayo giya sa Dios unsaon pagpadako ang iyang anak. Wala lang ning largo si Manoah og kanang panghambog nga, oy, mahimo na jud kong tatay. But instead, he humbled himself and said, Lord, Ginoo, tudloi ko,
Unsaon pag-atiman ning bataa, tudloi ko nga kining bataa mudako sa kana yung sumala gayod sa imong mga lagda nga imong gihatag kanato. So kana siya usa ka kasing-kasing sa usa ka Dios nun nga amahan. Nga wala naglantaw sa iyang kaugalingon nga ako na gud ni maayo gud kong tao, maayo pug ang akong ikabilin sa akong mga anak. But si Manoah, even though siya usa ka buutan nga tao, tarong nga tao, pero wala siya nagsalig sa iyang kaugalingon apan iyang giila o gisalig ang tanan ngadto sa Dios nga nangayo gid siya sa Ginoo, Lord, tabangi ko unsaon ako pagpadako kining bataa. Wala nagpasabot nga wala ay kwarta si Manoah nga ikapakaon, ikabuhi siyang anak, apan nangayo siya sa Ginoo, Lord, tabangi ko nga kining akong anak puhon mahimong mudako nga kana gyong susama sa imong gisulti nga siya magalakaw sa imong kabubuton. So unsa man ni mensahe alang nato mga ginikanan, maski pag mayon tag pila na ko katuig ginikanan, hanas na. Wala ra bay mohatag natog reward nga best father. Walay mohatag natog grado. Wala po'y kada tuig nga ireta sa atong asawa o sa atong mga anak kung unsa ta nga amahan kay i-submit dito sa gobyerno kung buutan baka nga amahan. Wala po tana. Kung dili, ato lang yung pangayoon sa Ginoo nga Lord, himo ako nga usa ka maayong ginikanan, tagai kog kaalam nga mahimong ako maatiman, mapadako, madisiplina ang akong mga anak, sumala gayod sa imuhang mga lagda. Ikalima, David, the father who gave his son godly counsel. Sa 1 Kings chapter 2 verse 1 to 4, mabasa nato diha nga naay panambagon si David ngadto sa iyahang anak. 1 Hari kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 4. Ingon diha sa diyang hapit na mamatay si David, gipahimangnuan niya ang iyang anak nga si Solomon. Miingon siya, hapit na ako mamatay. Pag malig-on o pag maisog, og tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Dios. Sunda ang iyang kabubuton, og tumana ang tanan niyang mga sugo, og mga hukom sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises, aron molampos ka sa tanan mong buhaton. Bisag asa ka paingon og aron tumanon sa Ginoo ang iyang saad kanako nga nag-ingon, kon ang imong nga anak magmatngon sa ilang pagkinabuhi og magmatinumanon kanako sa bug-os nilang kasing-kasing og kalag, dili ka kakabsag kaliwatan nga maghari sa Israel. So ato makita diha nga si David himalatyon na. Is about ending na part sa iyang kinabuhi. Nasayod siya nga mubo na lang iyang panahon. So imbis nga maghisgot siya og mga kagahapon nga sa una dong, sa bata pa ko dong, kuyog kong tatay dong, kuyog kong lulo dong, sige hinumdum anano. But imbis nga maghinumdum siya niya na, ang iyahang gisulti ngadto kang Solomon, usa ka sugo nga kinahanglan ikaw anak magpadayon paglakaw sa dalan sa Ginoo. Trabaho na nato mga amahan. Dili na trabaho sa Sunday school teacher, dili na trabaho ni pastor nga maogyoy mo disiplina sa imong anak. Kundili ang trabaho sa Sunday school teacher, mutudlo sa kamaturan sa pulong sa Ginoo. Ang trabaho sa pastor nga diin kita mahimong maatiman kita pinagi sa pulong sa Ginoo, mga pagampo ug mga paggiya. Pero bahin sa imong mga anak, imo gyud nang tulubagon. So kita nga mga amahan, dili lang nato pasagdan ang ato mga anak, sila na po. Kay ako sa una, wa man ko tudloi sa akong tatay, wa man ko tudloi sa akong apuhan, wa man ko tudloi ni kuan kinsa, ug wa ka tudloi. Dili pod nato ihikaw ang kahibalo sa pulong sa Ginoo ngadto sa atong mga anak. Kung wa man ka natudloi, ayaw sugot nga ang imong mga kaliwatan dili pod matudluan. Kung sa imong nahibal-an sa pulong sa Ginoo, itudlo ngadto sa imong mga anak.
So, si David, giingnan niya iyang anak si Solomon, nga kung imong tumanon ang Ginoo, pauswagon ka sa Ginoo. O ang iyang final words is dili mahitungod sa pagkahari, kundi ang iyang final nga mga pagpanulti, mao ang pagkamatinud-anon sa Dios. Iyang giingnan iyang anak, ang Dios tinuod nga matinud-anon. Kung imong tumanon ang kasuguan sa Ginoo, sama sa akong gibuhat, panalanginan pugkas sa Ginoo. So, kita maginikanan, atong andamon atong mga anak, ato silang giyahan, tambagan, aron sila mahimong nga mag-successful sa ilang kinabuhi ug mosalig sa Dios nga kasaligan. Sunod si Zechariah. Kisama ni si Zechariah, a spirit-filled father. Usa ka amahan nga puno sa Espiritu Santo. Sa Lucas chapter 1 verse 67. Matod pa diha, now his father Zechariah was filled with the Holy Spirit and prophesied. Si Zacarias na puno sa Espiritu Santo og ni propesiya. Si Zechariah matod pa diha sa kung imong basahon ang Luke chapter 1, nahimo siyang amang sulod sa 6 ka bulan. Sulod sa 9 months. Gikan pagkahimugso, pagpanamkon sa iyang anak hangtod sa pagkahimugso. But sa diha nga nahimugso na si John the Baptist, gipangutana na niingon ng high priest unsa may pangalan sa bata, mitubag ang iyahang inahan nga Juan ang ipangalan niya, John. Gipangutana pod si Zechariah unya naamang man to siya pagkakita niya ang anghel, nahimo siyang di na siya makasulti, unya na siya makasulti kung ma-confirm na ang mao nga vision nga iyang nadawat. Pag pangutana siya unsay pangalan sa bata, iya pong gisulat, John, og nahibulong silang tanan nga nagkauyon man. Wala gani nakasulti si Zechariah unsay ipangalan sa anak, wa sila nagkasabot sa iyang asawa unsay pangalan, but ni come up sila isa ka ngalan og didto nakasulti dayon pagbalik si Zechariah. Og pagkasulti niya pagbalik, wa siya niingon, way klaro, nakasulti ni jud ko. Wa siya na malikas. Kundili unsa man ang iyang gihimo, filled with the Holy Spirit, he prophesied. Nagpropesiya siya, nagsulti siya og mga pulong sa Ginoo. So his first words were not complaints, but prophecy and praise. Naghisgot siya about salvation. Naghisgot siya kaluwasan. Naghisgot siya kaluoy. Kung imong padayonon og basa to, Luke chapter 1 verse 67, sunod nga mga verses, naghisgot siya dito kaluwasan, kaluoy, og sa unsang paagi nga ang iyang anak mao'y mag-andam sa dalan sa Ginoo. Og si Zechariah dili lang usa ka pari, but he was a spirit-filled father, usa ka amahan nga puno sa Espiritu Santo nga nag-declare sa purpose sa Ginoo ngadto sa iyang anak. Mga tatay, panganduyo nato nga mapuno ta sa Holy Spirit. So, ingon nga amahan, kinahanglan dili lang ta naalang kanunay sa atong mga anak, but we must be prayerful, spirit-filled, and prophetic. Unsa man ang prophetic? Kana bang musulti kag mga pananawon sa imong mga anak? Dong nakita nako dong puhon, mahimo kang pastor. Dong nakita nako puhon dong gamiton ka sa Ginoo. Day, nakita nako day nga ugma damlag. Gamiton ka sa Ginoo sa dagko nga mga butang. I-declare. Amen. And last, si Cornelius, the father who led his whole household. Acts chapter 10, verse 2. Buhat, kapitulo 10, versikulo 2. Amen. So makita nato diha si Cornelius is usa ka maayong ehemplo sa usa ka hintil nga amahan nga
na ay kahadlok sa Dios. Niadtong pito, nining pito ka mga amahan nga atong gihisgutan, mga Hudiyo tong mga nanglabay, og si Cornelio ang hintil, dili siya Hudiyo, dili siya literal nga kaliwat ni Abraham, but makita nato nga usa siya usab ka good example nga amahan. He is a Gentile father nga naikahadlok sa Dios. Og sa iyang pagkaamahan, maski kulang ang iyang kahibalo. Ang hintil kanito, dili ka makaingon nga hanas kaayo, dili parihas sa mga Hudiyo nga gikan pa sa bata pa sila, sige na sila kadungog og pulong sa Ginoo. Si Cornelio nagdako siya sa hintil nga kaliwat pamilya nga walay kahibalo sa pulong sa Dios kung naaman gamay ra. Mura siya sa atong panahon karon og usa ka amahan nga naay pangandoy nga ang iyang pamilya mga lagad sa Ginoo pero wala pa kay siya kahibalo. Wa siya bersikulo. Ambot lang na ba siya Salmo 23:1. O unsa kang bersikulo hangyan ang balaan? Wala siguro, pero naa siya pangandoy sa Dios. Usa sa mga ebidensya makita nato nga bisan tuod kulang pa ang iyang kahibalo, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod kang Jesus, pero siya kanunay nagaampo o kanunay manggihatagon sa mga nagkinahanglan o kanunay nga nagdangop sa Dios. Naay mga tao di ay nga maski gwa pa kasud simbahan, pero naanay pangandoy di sa iyang panimalay. Maski gwa pa natudluan unsaon pag-ampo, pero siya mismo nakadungog siya nga ay inganion man to pag-ampo. Naa po siya mga pag-ampo pangamuyo sa Ginoo. Naay pangandoy sama ni Cornelius. Apan kini siya nakita sa Dios. Inay mong tapat kita day tanan sa Dios, no? Maski ang imong pangandoy, imong tinguha, nga maski murag lisod kay nimo kabuton, kay imagino nimo, nangandoy siya nga iyang pamilya mo alagad sa Ginoo. Pero unsaon man niya pagtudlo iyang pamilya nga kulang man siya kahibalos pulong sa Ginoo. Pero nakita di ay na sa Dios. Mao na nga kung imong padayonon og basa, tungod sa iyahang pagtuo, ang Dios nagpadala kang Pedro ngadto sa iyang panimalay. Gipadaygan si Cornelio, Cornelio, ang imong sulugoon, patuan ang dapita, kay naa diha ang akong alagad nga si Pedro. Si Pedro pod, samtang nahuman siya fasting, ning saka siya, nag-fasting to siya, wa pa siya nag-breaking, ning saka siya dito sa upper room, og namalandong siya. Og gipadaygan siya dito sa Ginoo, may anghel miingon, may duha ka taong nangita nimo dito sa ubos, adto og kuyog kanila. Uning kuyog po siya. Na ditawag divine intervention. Dili tawo ming ingon ni Pedro, kundi anghel nga naay nangita nimong tao dito, gisugo nako na sila. Ug may kuyog po si Pedro. Pag abot niya dito sa balay ni Cornelio, ningwali siya sa pulong sa Ginoo. Nakita ni Pedro, grabe kaayo kauhaw sa pulong sa Ginoo ang ilang pamilya. Nga ni atong tungura ning desisyon dahil si Cornelio uban iyang tibuok pamilya nga magpabautismo. Nya before sila nagbabautismo sa water baptism, nadawat nila ang baptism sa Holy Spirit. Diha nato makita usa ka amahan nga ang iyang tibuok pamilya og tanan niyang ginsakupan nakadawat sa mayong balita og napuno sa Espiritu Santo tungod kay siya nagdumala siyang pamilya nga bisan kulang ang iyang kahibalos pulong sa Ginoo, iyang giganoy iyang pamilya nga moalagad gyud sa Ginoo. Dili di ay kinahanglan pa ka mahimong pastor usa pa nimo ganuyon imong pamilya sa pag-alagad sa Ginoo. Maski naa lang kay kasing-kasing nga sama ni Cornelio. Maski gamay lang iyang nabalaan sa pulong sa Ginoo, pero iyahang giganoy iyang pamilya moalagad sa Ginoo. So mensahe niini kanato nga kita nga mga amahan atong himuon ang atong panimalay nga puloy-anan sa pulong sa Ginoo o sa Espiritu Santo sama ni Cornelio. So atong hinumduman katong pito ka mga amahan nga naa sila'y managlahi nga mga kahimtang og devotion pero nahimo silang good example. Siguro pangandoy nimo mahimo kang isa sama niining pito or kining pito kanang pito gid unta naa nako Ginoo. Pwede himuon sa Ginoo. Nga sama ni Abraham nagpakita siya influence.
Sama ni Isaac, nagpakita siya blessing. Si Jacob, iyang gipakita pagkaputli. Si Manoah, iyang gipakita pagkamapaubsanon. Si David, iyang gipakita ang pagkamanambagon. Si Zechariah, iyang gipakita nga unsa ang spirit-led worship. Ang pag-worship sa Ginoo nga puno sa Espiritu Santo. Og si Cornelio nagpakita sa usa ka panimalay nga naay buhi nga pagtuo diha sa Ginoo. So ikaw karon nga ginikanan, ikaw nga amahan. Akong hangyoon na pud mga amahan manindog. Ha? Tindog daw mga amahan. Okay. So mga amahan, siguro dili man ta perpekto. Tinuod man dili man kita perpekto. Pero gitawag ka sa Ginoo. You are called. Siguro mubati ka nga dili na kulang gihapon ko. Na di na ko kaya mahimo. But hinumdumi ang Dios mohatag og grasya nga ang dili nimo kayang mahimo, kaya na nimo diha sa Ginoo. Or siguro maingon ka murag dili man maayo nga example ang akong napakita sa akong mga anak ug sa akong pamilya. But pwede ka mahimong good example ngadto sa imong pamilya kung imong sugdan karon nga imong unahon pag-alagad ang Ginoo. Ang imong pamilya musunod ra na. O kita karon mga anak, mga asawa, atong tagaag pasidungog ang atong mga amahan, pinaagi sa pag-ampo alang kanila, ang atong hinumduman, ang pagkaamahan, nainindot nga muna gitawag og pagtawag sa Ginoo nga diin naatay kasumban. Kisa may kasumban nato pastor katong 7 aside natong 7. We have the greatest Father. Natay pinaka banggiitan nga amahan ang atong langitnon nga amahan. Nga ang iyahang greatest legacy is to lead others to Him. Nga bisan katong taong naglunang sa kasalanan, nagkanoy gihapon niya, pabalik niya. Grabe, kamahigugmaon nga amahan, nga kaya niyang ihatag ang tanan para sa iyang mga minahal nga mga anak. Diha karon ikaw amahan sa imong gitindugan. Padayon sa pagkupot sa saad sa Ginoo. Pwede akong gangyuan manganhita diri sa atubang. Aron nga makalehan sa ang mga sila sa ato. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Akong ganyan ang congregation magapanindog ta. O kini mga tatay, o kami di ay. Kami mga tatay, mga amahan. Gitawag sa Dios for a purpose. Dili lang aron nga tawagon og tatay, papa. Dili lang purpose sa Ginoo sa kinabuhi sa mga tatay nga manginabuhi aron ipakaon sa pamilya. But one of the greatest purpose nga giset sa Ginoo sa mga amahan mao nga mangulo sa pamilya nga magkinabuhi uyon sa kabubuton sa Ginoo. Akong ganyan si Pastor Alan sa pag-ampo sa mga tatay. Kay Igsoon, diya si mong gibarugan karon, ipabong imong mga kamot, meaning nga mga amahan, and just declare blessing nga na kanila tungod kay watay laing gasa, na ikahatag nga na kanila nining adlaw, mao lamang ang atong mga pag-ampo, mga deklarasyon nga para sa ilang matag usa ka kinabuhi. Let us pray. Lord, ania kining mga amahan, nagabarog sa imong atubangan. Salamat, Lord, matag adlaw sa ilang kinabuhi. Dios ka nga nagauban nga naha kanila. Dios ka nga nagalig-on kanunay nga naha kanila. Nakita namo, Lord, ang ilang mga paghago.
Nakita namo nga sa tibuok nila nga kinabuhi, wala sila laing gihuna-huna, mao ang pag-provide sa panginahanglanon sa pagpamilya, pagprotektar sa tibuok pamilya, pag-amping, paghigugma sa tibuok pamilya. Nining adlaw, Lord, ako nagaampo nga na kanimo, Dios ka nga labing nasayod sa matag pinitik sa ilang kasing-kasing. Dios ka nga nakakita sa ilang mga pangandoy, maskin pagdili nila ni ibungat apan nakakita ka sa matag tinguha sa ilang kasing-kasing. Tuguti o Dios nga nining adlaw kami magadeklara nga ikaw magahatag sa katubagan sa ilang mga pangandoy, ikaw magahatag sa tanan nilang mga gikinahanglan. Ug salamat Lord nga padayon ikaw nga magalig-on nga na kanila, nga diin sila magapadayon sa pag-lead sa ilang tibuok pamilya, diha sa Dios nun gayud nga pag-alagad kanimo Ginoo. Pamilya sila maga-raise up, Lord, o pamilya nga tinud-anay gayud nga mag-aalagad kanimo Ginoo. Salamat Lord nga kini nga simbahan nahimong lig-on tungod kay naay mga kusgan, naay mga lig-on nga mga amahan nga nagadumala silang panimalay diha sa pag-alagad kanimo Ginoo. Salamat Lord nga padayon ikaw nga magapanalangin nga na kanila matag adlaw sa ilang mga trabaho, mga negosyo, mga pag-uma, tanang source sa ilang income, tanang buhat silang mga kamot Ginoo, just to provide their family, Lord. Salamat nga ikaw magapanalangin Ginoo, mataglakang silang mga tiil, ikaw magauban nga na kanila, ug sa tanang desisyon nga ilang pagabuhaton, ikaw magahatag og pinasahi nga kaalam ug kay balo, nga diin kini subay kanunay sa imong mga pulong, kini kanunay subay sa imong kabubuton. Salamat Lord nga kini nga mga amahan magapadayon sa pagbarog sa imong mga pulong, nga diin sila lig-on nga mubarog para kanimo Ginoong Hesus. Madayag og makita ang imong himaya nga na silang kinabuhi. Daghang mga amahan pa magapangandoy nga mahisama kanila nga nangalagad kanimo Ginoong Hesus. Salamat Lord nga ang imong gugma kanunay nimong ipasinati nga na kanila. Panahon sa ilang kaluyahon, ikaw magahatag kanila bag-ong kusog. Panahon sa ilang kagulanan, ikaw magalipay. Salamat Lord, na panahon sa ilang kinabuhi. Muagi man sila kasakit, muagi man sila kahagpa, apan salamat Ginoo nga wala nimo sila gipasagdaan. Padayon ka nga magakupot sa ilang matag usa ka kinabuhi, aron sila makapadayon sa pag-alagad kanimo ug makapadayon sa pagdumala sa ilang tibuok pamilya diha sa pag-alagad kanimo nga tinud-anay. Salamat Lord nga imong igabubo ang imong langit nung panalangin nga na kanila right now in the name of Jesus. Bag-ong kusog imong igahatag kanila Ginoo. Salamat nga sa matag adlaw silang kinabuhi imo silang lipayon. Ug salamat Lord nga ilang igabubo ang gugma sa titbuok pamilya, gugma nga gikan kanimo Ginoo, ang kalinaw kalipay sa tibuok panimalay magagikan gayud kanila Ginoo, nga diin ikaw ang ilang source sa tanang butang, ikaw ang Dios nga ilang tinubdan sa tanang butang, ug mahimong maangkon gayud nila Ginoo ang mga butang ay mong gitagana para kanila o Dios. Ining espesyal nga adlaw nga na kanila, pasinatia sila
sa imong pinasahi nga pagpamuhat silang kinabuhi. Amo ikaw ang gipasalamatan, amo ikaw ang gipasidunggan, kining tanan among gihalad nga na kanimo, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Happy Father's Day! Kay pabilin sa mga amahan o muduol tang anak kanila and let us greet them. A happy Father's Day sa tanan. We love you, Tatay. We honor you. And we bless you. Salamat kaayo sa inyong mga paghago para sa inyong pamilya, matag adlaw. Salamat sa inyong pagpangga. Salamat sa inyong pagtudlo kanunay sa kamatuoran sa Ginoo ug salamat sa inyong pagdumala sa inyong panimalay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Gihigugma mo namong tanan. We love you all. Happy Father's Day and enjoy your day. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Akong panimalay, mualagad sa Ginoo, binalaang mga kamot, akong ibaya. Di kami muluhod sa mga Diyos ni kalibutan. Among simbahon, ang Diyos sa Israel. Balaan ka, Balaan, walay sama kanimo. Balaan ka, balaan ka, walay sama kanimo. Akong panimalay, mualagad sa Ginoo, binalang mga kamo, amo ibayaw. Di kami muluhod. Kanta sa taas. sa mga Diyos ning kalibutan, among simbahon, ang Diyos sa Israel. Balaan ka. Balaan ka, balaan ka, walay sama kanimo. Balaan ka, Balaan ka, walay sama kanimo. Magpili ka kinsa ang imong Dios. magpili ka kinsa ang imong Diyos. Magpili ka kinsa ang imong Dios. Ako ug akong panimalay, mualagad sa Dios sa Israel. Balaan ka, Balaan ka, walay sama ka nimo. Balaan ka, balaan ka, walay sama ka nimo. Yes, Jesus. Lord, salamat, Ginoo, that you're raising fathers, amahan, that is declaring
ako, kami, ug ang among panimalay moalagad kanimo, O Dios. Salamat, Lord, that this year, O God, nahimo nga natagaan og dakong pagtagad ang mga pamilya tungod kay ikaw nagatawag, O Dios, og mga amahan nga mobarog ingon nga Dios nun nga mga amahan. Amahan nga nagaalagad sa Ginoo, amahan nga adunay panglantaw sa pag-alagad sa Ginoo, amahan nga dili lang kaugalingon ang giuna-una kundi nagalantaw sa panimalay nga ang pamilya moalagad pod sa Ginoo. Thank you, Lord, that you are raising up fathers dinhi nga mga simbahan ug amo kang gipasidunggan ng tanan. And Lord, we continue to declare nga katong 7 ka mga devoted nga mga amahan. Salamat, Lord, nga na makabaton pod mi sa ilahang mga kinaiya nga nahimo silang good example, Ginoo, nga mga amahan. Nga kami usab, Lord, nga mga amahan mahimong maayong ehemplo sa among asawa ug sa among mga anak. Amo kang gidayeg pasalamatan, Lord, silyuhi ang mga mensahe nga among nadungog, nga kinidi mo labay kawang kundi magapabilin sa among tagsa-tagsa kasing-kasing nga among makinabuhi, Lord, mga maayong butang nga gitudlo sa imong mga pulong. Salamat, Lord, nini nga tanan og ingon nga minister ni panibahon akong gideklara divine provision, protection, peace, prosperity, joy of the Holy Spirit magabot sa matag usa throughout the whole week. Na may mga pagsulay gihapon apan magpabilin kamong madaogon pinagis sa ngalan ni Jesus. Kini akong gideklara in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. In Jesus' name, Amen. Mayong buntag natong tanan. Salamat kayo mga papa.